Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-iusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, tibok kalibutan gikan din sa harang dakben sa Subo. Maayong gabi ka natong tanan. Ako si Ryan Mark, kauban nato si Atty. Noemi Truya. Attorney, good evening. Hello, maayong gabi Ryan Mark. Ug maayong gabi ninyong tanan. Yes! Maayong gabi. Kumusta man ang mga panagway din sa inyong screen? Ay ganaan. Natsuay ni. We are all natural tonight. Tinted sunscreen lang. What you see is what you get. Okay, yes. Anyway, so magsugod na attorney kaya makaguol nga balita nga murag ni tayog sad sa show business and sa Pilipinas, no? Kaning balita about Liza Soberano, And the breakup. Dugay naman din silang breakup. Not the breakup. The child abuse. Muna siya. That one I don't know. Usa na sa mga discussion nga ang focus sa media, nagpataka ng Philippine media ka, ang gi-focus ang break-up radyon nga 3 years na di ay sila almost nga That's why, nagadaon na bitaw ko. Pakapin na siya. Ang main jud na revelation ni Liza was she was abused as a child. Dito sa America, kay iyang mama ug papa na involved sa drugs. Iyang papa kay na-deport rin sa Pilipinas. Murag Filipino raman di siya bloodline. Ang iyahang papa was Filipino, ang iyang mama mo Amerikana. Di ko sure. Murag mo na siya. Anyway, so ang iyang papa kay na-involve og drug manufacturing yun. And illegal possession. So na-deport sa Philippines. Ang iyang mama sad is na-addict sa meta, no? Sa shabu. And eventually, but before that, magka-deport siyang papa, nakarelasyon niyang mama og lain nga ni-abuse ni Liza physically. Unalan siya kuan sa pistola and all that. Unya, eventually, na-priso gyud iyang mama kay drugs man, nadakpan gyud iyang mama, so ni-adto siya mga foster home. Oh, so ang that's katong, sad. Oh. Yes, ang katong ni-abuse gyud niya, katong gingalag Melissa, according to Liza, best friend ko na siyang mama or high school classmate ko na siyang mama. It turned out dili di ay, but mao to siya si Melissa. Ingon si Liza, grabe makaing ko. Ha, ingon ana nga. Gihimo ko na siyang family dog. Dili siya pwede mo join sa mga family activity at home kay maglingkod na jud matud pa siya sa dapit sa kanang sofa kay magbantay gyud siya as a family dog. And then kanang na one time nga na libang ang ilang iro dito sa ilang balay bunot iyang kay gipatilaan ang hugaw sa iro sa floor man. Yes. How can her mother allow? Napriso naman. Binuhatan. Wala naman siya kwan. Stay daw siya sa iyang grandparents. Yes. Stay siya sa iyang grandparents but eventually kinahalan yun lang mag-foster home because tiguang naman iyang mga lola, no? Iyang grandparents. Unya, dapat nang lakaw ko sila, unya nag-take home, nag-drive-through ba? So, ang mga kuyog niya sa sakyan na ng order niya, siya wadyo ni order niya, pagkahumanin lang tanan, so ni order siya nuggets. Ganun siya nga, wala kay apil, di ka pwede mo kaon. So pag uli niya silang balay, wala siya pasudla sa balay. Kay, ingon niyang katong guardian, katong foster mother niya na, di ka pwede mo sud sa balay kay nagminaldita ka, you were a bad girl, you were a bad child. So, butang siya sa grahi. Overnight, sige siyang hilak. Yan igawas eventually iyang foster mother nagtuo siya pasudlo ni siya sa balay gaynan siya hindi ka mahilom din ha imong manghod nga infant pa baby pa ako isod sa French. How old was she? She was 2 years old. Di siguro 2. Ingon siya. Grabe kayo na 2 gamay pa kayo na. Memory but according to Liza na iya sa kunong na-confirm sa mga tao eventually sa mga ilang mga silingan, iyang mga family relatives na mao jud to iyang naagian.
But regardless, kung pala ang edad, ang yung revelation is ha? Inana imong nagyan. And you cannot imagine ba nga kana at least karon no murag she's okay na, pero I hope she's receiving therapy sa iyahang mga naagian kay kinahanglan man gud na i-process and tanan niya na experience no, that's adverse childhood experience and she must be kung sa amo apa nga kuan pananaw no kung ganahan ta nga ma-remedy ang iyahang situation as kanang child abuse victim at a very young age mukuan man gud na mo man gud nag-impact later on sa iyang kinabuhi as what I learned from psychologists ha nga ka-network namo og sa ato ang mabasahan kay gahandle man yung mga child abuse cases kanang it will form part sa iyahang pagkatao later on and naana siya grabe nga impact such that kung dili na ma-remedy, dili ma-therapy, dili siya ma-process sa kadto nga experience, possibly she will carry it on sa iyahang later sa iyahang kinabuhi no. We don't know gyud unsa yung epekto ani sa iyaha pero grabe nag-impact bitaw na kami mga advocates against child abuse mao gyud na to ang paningkamutan nga kanang malikayan kay naa man gud na siya it will become a cycle of kanang violence unya narabatay tendency karon nga mudawat na lang taong violence against children kaning panawagan ron ni kuan Senator Robin Padilla nga ipa-lower ang minimum age of criminal responsibility apil na siguro ni na siguro na adverse childhood experience sa Senator Robin nga hindi siya makasabot presumably naana na yung mga nag-explain niya regarding sa ato ang juvenile justice law nya mao gihapo iyahang baruganan naana na nag-explain niya regarding sa pag-implement and yet he continues to spread false information again bahin sa balaod no nakakita ka atong ilahang convo ilahang kuan discussion exchange ni Senator Kiko Pangilinan kana mga examples actually of kanang usa kay naitabo way back sa ato ang mga kinabuhi no nganong ingon ana ato ang pananaw sa ato ang kinabuhi karon unya that's very sad on the part of Liza. Ako kay bawaan ang kana nga side ang ako ra gyud taon na bawaan ang breakup nga 3 years na di ay. Kaya gi-focus sa mga netizens kana break up kay nag-uol sila ang mga fans nag-uol siya nga hala nagbuwag na this Liza unta magkabalit pa mo oy basig na pay second chance but kana siya pakapin ra na ka ang focus gyud ato mental health issue and child abuse. Mauna siya no nga kita gyud dapat mahimo gyud ang advocates against child abuse kita tanan and dili gyud na siya normal ang katong iyahang kuan mga guardian iyahang mga foster parent would justify their act as discipline. Moingon siya, amo ra man nagdisiplina kay nagminaldita man na nagpabadlong man na nga bata. How many of us do that? Karon no nga mo justify sa ato ang kanang action against children as disiplina man ni para makat-on. So unsay epekto ana ka sa ato later on is something kay ako sa ato ang perception karon whatever we are experiencing karon as a nation no do na siguro gyud bearing kung giun sa puta pagpadako gikan sa to ang pagkagamay. Ingon siya na she has gained her power na daw but sa una mahadlok jud siya mo go against the people nga kanang mga nagkuan niya kay basig biyaan siya or i-let go siya. Mong dili kuno kay siya mo tingog but eventually there was a time labi na pag pandemic di ba na grabe na makita ka vocal sa Liza unya ang advocacy kay mental health man to abi na kog just for the COVID ba na how to survive COVID no sa moto nag-advocate siya for mental health ko ano but now makita na yun nganong naasiya laom pa di ito yung mental health advocacy kay grabe ka personal experience sa iyahang bahin kung giunsa siya pagpadako so we should all be cautious and be worried no sa atong pamaagi sa pagdisiplina sa ato ang mga anak. I'm sure ha katong mga nagbuhat ato sa ingon ningon ra gud nga igo ra gud sila ni disiplina ni Liza sa iyang paggagamay. Ikaw attorney as a mother as a child advocate how should you discipline a child? Kana capital punishment ana. Wala man gyud tay ingon nga kanang kuano kanang one size fits all nga klase sa pagdisiplina pero kami advocates gyud me of positive discipline. Usa na nga klase nga positive nga discipline
dili the corporal punishment nga style of discipline nga atong pamaagi is pagpasakit physically gyud sa bata, no? Atong pamaagi is to explain to the child. Ang pinakadali gyud mo disiplina karon ha, I would understand is mupiti gyud ang bata, makusian gyud ang bata kay we are also emotional lagutan na sa tong una that child has to learn. Pero nana mo bag-ong pamaagi sa pagdisiplina. Discipline comes from the word disciple, no? Disciples of Christ, to follow. Unsa na to pagpa-follow sa bata, and it's not really nga corporal punishment. Piti dayon, kusi dayon, chinelas dayon, sa pa kung sa classroom eraser dayon, chalk dayon, no? So kinahanglan nga we should be more responsible as adults. We don't want to create adverse childhood experience nga to sa bata, sexual abuse, physical abuse niya. Kanang disiplina na to could be a guise for kanang abuso gid siya ngadto sa bata, and bata di man na helpless man na, di man ay mabuhat ang bata gyud. And whatever we see sa mga kabataan nato, no, is actually a reflection of unsa ta as adults, unsa ta as ginikanan. So kung makakita tag medyo na ay problema ato ang anak in terms of discipline, we always go back sa ato ang kaugalingon gyud sa day ni nako. Dili attributable sa ato atanan ha, kay naman ay lain nga environment ang bata na siya peer. So you also go back unsa the environment ani sa eskwelahan, kung feeling nato perfect ha, or feeling nato ba I did everything. Okay, naaman kita ingon ana no nga I did everything as a parent. Kuno anim gyapon ni ako ang anak, basig sa peers, basig sa environment, you take a look. Barkada. Yes, barkada, no, asa ang iyahang mga immediate nga kanang influences. We try to have a look at that, and we find out so that kung unsa ang course of action nato sa naamang gyud as bata, magpabadlong mga bata baya na, no, nanay medical explanation sa development sa brain nga nung ingon ana na in the same way nga mo bitaw nang mo argue mi nga 15 is more or less the sakto-sakto nga age to determine discernment, kay more or less dul-dul nas 20-25 ang development sa brain. Pero there's really a lot nga we have to consider. But katong imong pangutana, unsaon pagdisiplina sa bata, unsaon pagpadako actually sa bata, wala gyud one size fits all na gyud na sa bata, but we do avoid kanang corporal punishment, no. It does not help. A lot of studies are saying ang piti, ang kusi, ang etc. will only harden the child kung badlungon na siya. So arita sa lain alternative nga pamaagi, let's help each other. Okay, mo padayon ta after this break. SAYRI! Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na-late ko. Nagita pa mong gusto para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So
Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. SAYRI. Okay, ning balik na mi sa kadaghan na mo gisgutanan na ami actually tulo ka topics for tonight. Pero unahon na to ning buto pag maayo kay dunay concert si Vice Ganda ug si Regine Velasquez, Divas. Yes, Super Divas. Super Divas unya sa Sold out concert. Yes, sold out unya sa Tonight. ilahang mga kuan ad-libs. Actually part yun to sa script. Oh, it would seem nga dunay giistorya si Vice Ganda kabahin sa jet skiing and going to The Hague in for free, no? In a swipe apparently sa kang former President Rodrigo Duterte, no, katong panghambog ni President Duterte sa una nga jet ski siya ato sa West Philippine Sea kay makig-away siya sa mga insect didto unya karon naana siya sa Hague, no, nagatubang sa iyang kaso sa ICC. So dagagwa na kaayon sa joke ni Vice Ganda. Actually, daghan siya gikomedyahan ato. Apil na si Marcoleta, apil na dito si Sabrina M, no? Nga ningon nga, apilon pa man ko ninyo. Pero ang pinaka dako nga issue is kaning pagpangumidya ni Vice Ganda. Why ngan, Pero kasabot na ta kinsa iyahang gipasabot kabahin sa jet ski and going to The Hague for free. Unya, iyaha pag yung gipaklaro, way labot ang mga kakampings o ang mga BBM. So mga DDS ragyo daw to. So klaro gyud kayo to. Klaro gyud kayo kinsa iyahang gipasabot. Klaro gyud kayo ang iyang giistorya. And from that kanang kuan pag-istorya, klaro na pod nato kung unsa ang political stance ni Vice Ganda. Mao ni amo ang pangutana karong gabi una kay dagha magbuan na kaayon naghapog nalingaw. Uy, kanas Vice by Atty, DDS bit na siya pag 2016. Pagsugod 2022, kakamping siya. Klaro kayo nga kakamping. So mo ni atong pangutana karon bastos ba gyud ang joke ni Vice Ganda nga jet holiday o ngano man. For me, kay dili man siya. It was witty. No, na, hala. Pagkadungogin ako, makakita agay na ako sa clip na ako ni Dogo, sa concert, no, ko nga, uy, ka-bright sad sa, kung kinsa mong ang writer, I'm sure si Vice Ganda, nag-imo ato, no, so ko, ka-bright sad, uy, nasingit nila ang trending, ba, yun ang jet, holiday, ko hala, namugnaan siya ng skit ni Vice Ganda. So, I was just laughing, and dito sa katong sulod, na na-auto sa MOA man to, no, sa MOA, nakatawa raman sad sila. Because for me, there's nothing wrong, you don't have to take it personal, kaya in the first place, comedian binas Vice Ganda, unsa may mong gi-expect? Ako para nako at Ginoo. depende gyud no kay hats baya kayo taron ko mga DDS, mga kakamping ug mga BBM ta og unsa pa ato ang mga political stance sa karong mga higayon na. So depende kung kinsay naminaw, no. Unya kaning mga DDS karon kay feeling kuan man feeling gidaog-daog man ni sila kay tuan na si Tatay Dig sa kanang Netherlands, no, The Hague, ug of course, kanunay yun na ibalik sa iyaha ang reference sa jet ski. Kay if we must remember, katong 2016, sometime around, sa iyahang pagpangampanya ba to, iyaha ba yun ang ipanghambog, nga mato siya sa West Philippine Sea, mag-jet ski, no, kay para makig-away. Unya, murag, wa na gyud to mawala sa panunduman sa mga tao nga hambugiro kay kahuman pro China day kay kang dako. Unya karon, of course, na siya sa ICC. Ang giingon sa mga tao, bad taste daw kay nanagani ko no si Digong ba? Digong man siya pagkahuman sa election kato nakadaog siya. Ako bidyara siya. Oh. Joke to nga mag-jet ski ko. So okay ra lagi mag-joke tatanan. Pero kani man god ang reference pud sa mga tao kay tiguang na lagi si Tatay Diggs, no, tuan na sa Netherlands, tuan na sa The Hague, unya kanang bugal-bugalon pag yun nimo ng tiguang na priso na gani. So bad taste gyud daw to ang gihimo nga joke ni kanang Vice Ganda. Murag jokes tiguang ba nya di na kuno angay atakihon ang tiguang mo agree ka. Nganong kinahalan pa man di man na excuse ang katiguang. Uy, kay joke ram to. Oh.
Di lagi ang komedyahan ng mga tiguang. Kung joke lang, ano, masakit man ka. Unless guilty ka. Dili Imo ana guilty. na sila kay half myth mangguguno ng joke. Don't Tinuod. kick unsa to from someone I admire no ingon nga ni kanang don't kick a dead dog further marag ingon Di ba ko siya dead dito? Uy, may para siya sa prisuhan sa Pilipinas. Mura mo siya nag-hotel. Siya man sa ningon, di ba nga? Wama dyan siya dito nagkuhan ng taon. Naglisod dito. Katong mga nanggawas na murag butot, balat na lang siya. Fake news man to, AI generated man to. Si kuan mismo, Okay si naman Bipi siya. Sara niingon mismo nga kanang fake to ha nga mga pictures dili to tinuod to mura og nagsangkiig og tiguang og niwang butot balat na yun si Mas- PRRD didto. Healthier bagay siguro si Digong dito sa Hague hinoon. Kaya wala naman siya. O sa pa may iyang laban dito. So, unlike dito sa Pilipinas ba, magsige siya pakasuko, magsige siya pangaway, ana. Toxic kuan biya kay na, stressful biya kay na niya now in The Hague. I think Pero stressful it's okay. siguro gihapon no. Nga Wala na ba nakaspresuhan. makasulod si Hanilet ko Ano no. si Hanet? Ilahan Naku, may ang uban niya makasulod siya rin. Anapay. Pero ganahan man siya ni Hanilet. Di mo ba iyahang present nga partner ba Hindi ko sa ya? napasudlo ni Kaufman sad. Oy, but for me, ako nothing wrong with that. Because what do you expect from Vice Ganda? Sa una, maglagot ko ng Vice Ganda. Ko nga, di ko mo, basta Metro Manila Film Festival, di ko nga, blockbuster mo sa Vice Ganda. Per me, siya mo yun yung number one per me. Basta Metro Manila Film Festival, inig Pasko, ay, di ko mo tanawa na. Saan na mga film ni Kuan Oy ni Vice Ganda? Basura. But eventually, I realize ko nga nung magkinahala makag-standard nga, ang imo raman yung tuyo, ingnan ka, ang genre sa movie is comedy. So, nung mag-expect mo ka dito nga matandog imong buot ng matanaw kas movie. So, I watch Vice Ganda. Nakit ko nga, I just want to laugh. I just want to be happy during Christmas. And itanaw na kong movie. In the same way, dito sa concert, kita lang Vice Ganda. Kay ba na dyan na sila? Nananaos na kay nas Vice Ganda. Mga tawa ta dito. Inabot na to smowa. Ingon, dapat dili mo seryoso. Just be game about it. Murag ingon ana lang no. Okay naman kanang water under the bridge na ang situation and we can just laugh about it. Pero ingon ana Yan na ang mga lang. ningon nga Katawa na lang. Yan ang mga ningon nga kanang ang mga ningon mga susa mga nangasuko ang mga wadyo dito kay ang naa dito na Nangatawa actually, nangatawa ang tanan. Oh. Kay mo man imong tuyo mo katawa ka kay Vice Ganda man na, di ba? Kung ganun kag hilak-hilak drama-drama di lain nga kuan imong tan-aon. Pero Theater arts, ang question naman Broadway. ato kay basin bad taste kay mao lagi na priso naman kuno si President Duterte. Pero para nako no, I think President Duterte can Katawa take siguro it. siya. O katawa na po siguro to kay katubitang iyahang giingnan to bahin sa korupsyon sa mga congressman in one of his zonas no nya iyahang ginaw ang mga tao nya giingnan tawa-tawa ra ba mo nya murag kamo ra ba akong gipasabot. Unlike ni President Bongbong ba nga ga-refer ato ang mga flood control regarding sa korupsyon nya nangatawa mga congressman nya wala adlibi ni President Bongbong during his zona. Mahiya naman kayo. Oh, mahiya naman kayo pero wala niya supay. Kamo akong ipasabot oy. Murag ingon ana no. Wala. So kung sa President Duterte pa to mula husto ginato. Si Digong kung nakakita ato nga joke ni Vice Ganda kasi mo Ay, Digong ang think bayot katawa. ba ya? Mo ano sa Oh. bayot ay. Bayot ang kabayo ay mo ano sad to. No, Digong ba? Mutuo man mo anang kabayo, mutubag ra man na ginana siguro sa Bot President ning bayot ta mo ana to. Og nanggawas dayon ang mga karaang picture ni Vice Vice Ganda. Ganda sa di pa kay siya maganda. Unya sige man lang pagawa sa kuan ning taon showtime iyang katuwa pa siya ritoki katong pobre pa kay siya. Tong mayukmok pa Oh. kayo iyahang naong. But anyway, for me no. Ang ako kay the irony is daghan kaayog joke ang mga DDS mukatawa sa joke ni President Duterte. Nag-joke siya bahin sa Ginoo, no? Iyang pamalikason ang Ginoo. Nya mo ingon na pud ning mga DDS nga joke ra gani ito, kamorpod, butuo pud mo ana niya. Kung moingon sila ba na dapat dili na mag-joke, bad taste na dili ka mag-joke kay tiguang na ang receiver sa joke. Mayon sa dapat dili mo mag-joke sa Ginoo kay balaan ng Ginoo. Hindi pwede joke-jokean lang. O nya wala to tunyo gi-joke-jokean ang kuan, ang Pope, no? Inyo ta putong ipahimarawot nga di na ngayon that's the Pope. Yes, mo na ba na? No? And that's God. Kana bang kung dili ka Double limpyo, standard. dapat dili ka magpakalimpyo sad kung ikaw na ang masumbalikan. So for me, it's a no. Dili to binastos ang joke ni Vice Ganda Ay kay fact man sa joke joke. ra pud to. Sakto si Actually, Claire. yun si Mid Digos Juan Claire. eh. Siya nga, kada tayo gipagsulti ba nagdigong?
Oh, ang bahin sa jet ski, ang bahin sa pag-adto sa Hague for free. Actually, he went there for free. Tinuod ban sa Uy, in that hatod mo siya sense. kung ano ba siya papiliti ha. Atong tanawon ron ang mga comment gihakikan sa to ang mga nagtan-aw karon ug sa to ang mga loyal nga tigsunod. Naa si Joey Josh makalam sa lingay dili kay klaro man tong joke. Ang bastos kanang patyo nimo ang tao makasala nga way due process. Sobra pa nas pagyatak sa human rights ug sa Kalaw. katungod sa Ginoo nga maoy naay control sa kinabuhi sa tawo. Laom na siya. Laom-laom ni iyaha. Thank Nya, you at least kanang for the kuan niya comment. with a sense yun ni Gerbert, Trusino, these are uncomfortable truths. Ato ng fan, medtech. Yes. Uncomfortable truths mura og he's quoting from the kanang article ni Dean Tony Lavinia, no, which they being confronted with nganong masakitan sa joke kun dili tinuod. Si Junior Diabelos Gonzaga og sila ang magbinastos okay lang unya og sila mo ay mabawian mabawsan dili na okay. Di na lang nako basahon ang sunod nga gigamit Amo na nila pangita word. dinha nasa CCTN page. Unya si Herbie De La Torre, mga suki man ni nato silang tig-comment oy. If ang imong opinion is based sa wrong information, sayop na nga opinion. Same ra sa joke. Bastos ang joke ni Vice kay ang source sa joke ni sa joke si Digong nga leader sa pagkabasto. So pareho silang bastos. Parehas gid atong discussion In no na fairness, no nga kung si Tatay Diggs, we allow him a lot of kanang dako kay tagliwi for him to make jokes to the extent na ang joke is about the Pope Mga tawara and God. Katawa dili kita. Mga tawara mo, mga makpak mo kay ako never much ko nikatawa sa stupid God nga nagutang mo katawa ka ana. Anyway, balik pa gyud to. So klaro no nga kanang baus-baus ra ni and siguro kung taas kay tagpasensya sa mga joke ni Tatay Diggs, pasensyahan lang po nato ang joke ni Vice Ganda. I think the lesson there is dapat kita magmatngon sa itong mga pambuhaton kay mo abot at yung adlaw nga mo sumbalik ra gyud na nato or mo balik ra gyud na nato. Og mahimong Kung sa itong komedya. gihimo. Og dili dapat masuko. Kung But himuan og joke. yes, but before we go to our next topic kay Jetski to Scarborough man to no, mo man naangbot pasabot. Kaning kuan karon balita attorney, di ba kay nagbangga man ang mga vessel sa China kay ilang katong banggaan tong Philippine Navy. Nagminagaay sila. Nakalihay man ang Philippines. So ang ilaha mo nag-unay. Makaintag merisin nyo din ha mga kuana mo kay Myra. pati yun yung panguan din. Karon ang publicity sa kuan Beijing na ang Philippines mo kung igibalim lang istorya sila man ang victim. So fake news. Di siguro mag-guilty ani ang China no kay Katama sa China, they bank on that and they helped actually some Philippine politicians to create fake news. So di na sila mag-guilty regarding sa paghimo fake news despite unsa ka klaro ang makita nato sa videos and pictures nga ilaharam to mga barko ang ginagaanay. Kaya nakalihay lagi. Kailan na sa gibangga kay refueling naman sa to no dito. So normal ra good routine ana. So ngadto ditong Philippines kay maghatod na sa mga ayuda in town. Gigukod sa ko nagbinanggaay niya. Ni ana ang Beijing nga dapat ang Philippines mubayad og damages ang Philippines pero wala gi-specify damages for what. Mauna. Okay. Makatawa lang yun ko sa China. Kulak aligri ba ng China? Oy, gaslighting man sila man inuwa ng biktima nga sila man yun ang harass dito sa kuan. O mobalik West ka po Philippine Sea. ang mutuo lang. Kakaloka. Yes. Anyway, so our next topic. Ali na punta sa lain nga controversial. Sa niya to ang controversial nga isgutanan karon ang exchanges na ni actually ni kanang Governor Pam Baricuatro og ni Duke Frasco no, Congressman Duke Frasco kabahin sa hospital. So ang ato ang pangutana kay wa pa mahuman ang ilahang tit for tat. Kay angayan bang magkiktambayayong o mo collab si Gov Pam Baricuatro sa 5th District Representative Duke Frasco sa pag-upgrade sa hospital sa Danau City ug nganuman. Kay naghimo og balaod si Bill, si
Congressman Duke Frasco sa pagpa-upgrade sa Danao District Hospital. Kung tig-atuan mo surte, magian gyud na ninyo, will not miss it kay naara gyud na siya sa kilid sa kalsada niya. Ning react, actually una na ko nakitaan ang reaction sa anak, no, si consultant Dr. Nikki Catalan nga ningon di man kinahanglan, no, og bill. Oo, nya ning react further si GovPam niingon nga sa una kusugkay mo suroy-suroy, karon kusugkay mo sakay-sakay o sakay-sakay pa more. Murag apparently taking a swipe at the bill nga murag wala gikonsulta sa provincial government ni Representative Frasco, gimuan nagbalaod. So feeling good ni GovPam nga murag sakay-sakay naman mo sa una lagi sa inyong panahon, wala gi mo gahimuan no nga imuhang mother-in-law ang governor karon lang mo. So I cannot blame GovPam ang But according sakay-sakay to mo. Frasco, na naman to siya na bill 2020 pa, and then because of the pandemic, sige lang ko na siya kakuan. Malimta na lang siya ba? Na yung mga initial discussion na dito kay na nanadjud gihimo na ang bill o niya. Eventually, because of the pandemic, wala gyud siya nahimong balaod, no? So karon nga siguro feeling ni Frasco na ang trust man good sa Baricuatro administration is health services. So mohimo na siya og bill to upgrade Danao kay under man na siyang distrito, 5th district, no, nya mga siyang suporta ni Pam. Unya mo na to ang tubag ni Pam. Nga sakay-sakay sa una mo. sige ra mong suroy-suroy nya karon sakay-sakay mo ana. No need na, because kung ang kuan ni Pam mo'y paminaw na nanatanan naka In place na plaster tanan. kung silang buhaton sa mga district hospitals and provincial hospitals. Unya nitubag si Frasco, ningon sa Frasco na kanang kalimtan na nato ang politika, parang let's work together. For this. Unya kay ni ana masagot to si Pam, Governor Pam, na kanang ayon na nag-appeal murag somewhere in a way ba ayon nag-appeal diri sa Danao District Hospital, unahan na din ha imuhang Children's Hospital sa Liloan. Or Nitubag ang Kamotes nga hapit na mahugmak ang ang kanang kisami. siling sa inyoha ning hospital, no. Dili na mo sa San Fran ni. Anyway, so Unya, kay giuna pa ninyo ang airport diha sa Camotes nga nahugmakon na diha ang hospital, no, ang kanang Kisame diha. So pangitag lain nga pwede gi-upgrade ilang diri. Nya ningon ning tubag na pod si kahapon kanang Representative Frasco nga ay sa provincial government man ang Liloan Children's Hospital. Unya nakakita ko sa mga comments sa ubos nga provincial government kahuman dako kay imuhang naong diha. but yeah, so nakatawa ko nagkakuan ani ko, hala, in fairness ni Frasco kanang kung katong kuan ni Pam na sakay-sakay points gid over Pam kay mga question ngano man sa Judy in town nga karon sa ka mag-appeal normal gid siya na question mo wonder ka ngano man sa ginadyo kung mag-appeal mo gid ka ana niya pagkato nang nitingog na sa si Frasco about the Children's Hospital in Luan nga naa dito ang first section man to gipictura niya gi-upload no nga ang operation and management of that is under the provincial government. So pero ang funding would come from the provincial government. Pero even ang district hospital kana tanan karon siguro apil na sa gisuportaan sa provincial government under sa thrust now on kanang health services by Governor Pam. O siguro nga ningon si GovPam nga amo naman nang giatiman murag sakay ang feeling yun ni GovPam nagsakay-sakay ra gyud ka kay amo naman nang giatiman. And siguro kani communication is key basin gyud wala gyud makig-istorya daan si Representative Frasco kang Governor Pam nga uy na ako'y balaod nun diri before kanang kuan ba before going to the press and kanang announcing oy na ako ingon ani nga balaod nun wala siguro siya makig-istorya daan kang GovPam nga naingon ani para if the intention is really for collab rather than going public maguna dito sa publiko nakahibaw ari siguro kas mga hingtungdan unya mao ni siguro ang naka ingon si GovPam nga sakay-sakay ka kaya mo gani ka makig-istorya nako regarding nino kay asa ta magka-collab kay nabayay thrust na ang provincial government kay basin og ang gikinahanglan karon dili gyud dihang dapita na ay mga nagkalain-lain nga mga hospitals nga
basin mas nanginahanglan sa imuhang tabang unya mo ni kung collab ato ang gusto mag-istorya ta dili nga adto tas gawas daan mang announce sakay-sakay gyud ang dating. Pero kaning sakto na no need na og balaod para mag-upgrade o hospital. Oo. Pero in reality, mas maayo nga naay balaod in place kay makuha naman siya dayon og budget, di ba? Pero dugay to pa na upgrade siya. the hospital, so makuha na jud ka daan say tawagan mabudgetan gyud ka. Kaysa kay budget from the national government if na kay balaod para actually I think ang naa sa balaod, nabasa nimo ang balaod ba? Kay nakabasa man gud ko sa usa sa mga comment nga gahimo kag balaod para fundingan sa provincial hospital. Murag ingon ana maurag gihapon ba murag provincial government so naghimo ra kag balaod para kanang hatagan og more responsibility ang government, provincial government nga ila naman ang gitrabaho so murag taking the credit if ever mapasar na nga balaod mingon gyud dayon nga pasalamatan ni Representative Frasco kay gihimo niyang balaod nga in fact we're already doing it mo ang provincial government di ba kay isa district hospital naturally funded supposedly by the provincial government and if maura gihapon na ang content sa balaod nga nag-ingon nga kanang i-upgrade niya etc. it's actually useless pod nga provision. It will become useless. Ang benefit lang yun sa imong giingon kay nahimo na gyud siyang balaod pero kung himo na pud gyud tinuod sa pagkatinuod in actuality then no need na gyud mura gyud sakay-sakay gyud ang dating siguro from the perspective ni Gov Pam pero mao gyud ako gyud no ganahan ta og collab ganahan ta og cooperation unsaon pagpanindot ang serbisyo ang health services ato ang probinsya then they should all work hand in hand kanang magkaistorya gyud sila mag-meeting sila and Duke Frasco if naday siya balaod no nakikistorya uta siya ni Gov Pam regarding aning unsa iyahang gipasar dito para kanabang ma-align ang priorities kay naman ay mas nanginahanglan nga mga facilities government facilities nga siguro himo na tug balaod tong uban nga kanang mas diskumpiyado sa pagkakaron murag para ni Gov Pam ay na na una-unaan ng Danao Hospital kay amo na giatiman na namo no need for you to do that nganong hilabot man kadiha murag siguro murag ditso nga pagkauna-una ni Gov Pam nga manghilabot man kana nga manay mas duol sa inyo namo yun na hospital nga although under the provincial government you could work better with that or katong sa Camotes nga gayunauna ninyong airport kahuman nahugmak na ng hospital diha. Ragingon ana siguro kung ano gito lahos-lahos ra gito nga hunahuna ni Gov Pam and of course we acknowledge nga na may mga political bikirings gyud no kay mother-in-law baya ni Representative Frasco ang former governor nga naatbang karon ni naatbang last election ni Gov Pam so di gini mo malikayan mo na mo ingon pus Duke Frasco si Representative Frasco nga kanang dili na lang ta mamulitika karon but yeah if ang objective is dili mamulitika pag istoryahay mo ato dito pag istorya mo unsa gyud ang priority rather than ato manggawas in media unsa mga gipanghimo niya kamo daay mismo wala mo nag-istorya so for me communication is key personal communication kay pag istorya kay as far as we know Gov Pam had been consulting with different kanang hospitals heads and mga MHOs no mga district mga heads sa mga hospitals and rural health units sa nagkalain-lain nga LGUs unsaon pagpanindot ang serbisyo sa medical. Anyway, ang mo allocate og budget kang national government through the Department of Health. So DOH naay law na naay law to upgrade a hospital. So mao na siya. So ipa-national funding pero niingon si Gov Pam nga una lang tong uban no kay under provincial government man ang mga district hospitals. Kanya gota na ato lagi ingon sa dili man kinahanglan og bill para or law para mag-upgrade ka anang district hospital. You just have to comply the requirements. Imong iduso dito sa DOH. Pareha ra gyapon kung i-process sa sa provincial government para ma-allocatean og funding ang so kanang ang DOH ra gihapon mo'y pangayuan. Mao na siya. Kung kani sa bill sad or law to upgrade the hospital, hindi ka approve
ipasa ra sa padung dito sa DOH para maalukitan siya project. So, parehang ending. So pero in effect kay karon man good ang district hospitals as I understand under man siya sa provincial government. So mura gikuha kung mapasar ang balaod, gikuha from the local government gikan sa provincial government ang hospital giadto sa DOH. Unya kung wala nag-istoryaan na si GovPam nga under sa iyang jurisdiction ng mga district hospitals og si kanang representative Frasco, mura gyud siya offensive insulto gyud pud siya hihapon ang dating, no? So para nako kung ingon ana nga mga measures they should talk, mag-istorya gyud sila regarding ana ug kula naki-istorya di gyud angay mahibulong si Luke Frasco kung inana ang reaction ni GovPam sa iyahang gihimo nga efforts karon kung really for the upliftment gid ni sa services, dapat siguro mag-istorya gid sila kay kana kung grabe ng plano nilang GovPam sa mga district hospitals unya naale mo kalit gawas nga oy himuan na daig balao, di ba murag offensive pud siya nga ano ka mag-istorya daan regarding ani or kung na existing na for the longest time daig anong wala minimo gi-appraise regarding it nga naa naman di ay na siya kay para kanang management pud baya na sa pero mga makaingon ra resources. sad ka kung nag-istorya pa to sila daan, pwede ra ingon ang province sige kana na lang imuha. Atong huwaton nga mahimo ng balaod, we will support that. Para dili na magdubli. We can go to other facilities na for upgrading etc. Dili na madubli ang effort. So balik yapon ta nga naay mga initiatives nga dapat i-konsulta gyud nimo sa hingtungdan para dili gyud mahimong offensive kung well meant ang mao nga action dapat siguro nga iklaro pod sa channels nga channels of communication nga sakto pod. May mga kuan. Natay mga reaction gikan sa ato ang mga loyal nga react ba ato ning tan-awon. Nadaot gyud tin sila ani. Gilbert, si Gerbert Tusino ato gyapon suki. A mind over matter, kontrapartido but for the betterment, Gov should stick to her goal as promised, the healthcare. Si Belinda Baid, kung makaayo sa katawhan, okay ra na serbisyo sa katawhan mangkaha ang ilang tuyo sa pagpalambo sa mga hospitals, healthcare. Ang importante sa likoy namang political nga pagsumpaki, move on na, unity man kaha, no political colors, dapat magtinabagay unsaon pagsulbad pangitan og solusyon ang problema kay dili puro lang press con issue makadaot sa isig kahabig. Si Caleb Benson, if Pam is serious about healthcare, she should work with Duke. He filed the upgrade bill since 2020. Klaro nga dili ni bag-o ang problema murag mas giuna pa niya ang politika kaysa pasyente. Dito di Guzman collab with GovPam Bari 4, that's a waste of time. She's been in power but the results speak for themselves. The Naus Hospital is still in shambles. On the other hand, Congressman Duke Frasco has consistently delivered for his district. His focus, real change, not photo ops. If you want progress, better work with someone who actually works how to make things happen. Okay, so mura og nilaha is okay, maayo gyud na kung makaayo para sa atong healthcare sa probinsya, they should work hand in hand. Pero mobalik yun ko nga communication is key. Pag istorya mo kay sa tuang makitan, grabe naman ang mga consultation sa mga nagkalain-lain nga medical heads no sa nagkalain-lain nga distrito. So they should actually talk regarding sa priorities pod sa probinsya. Pero pwede ra man lang gyud ato ba kung wala lang gyud nga line nga sakay-sakay. Kaya pwede there's a diplomatic way to say it. Murag sa messaging side kung communication gap and then also the messaging ba no but bahala na sila. Okay, sakay-sakay pa more. Okay, sakto na mga giingon sa mga atong mga viewers din na kanang for the good of everybody. Magkuan na lang gid mo, magtambayayon mo, and also because Pam keeps saying na colorless administration iyaha. So actually balik gyud ta sa communication is pag-istorya mo no kay kung makaayo gyud para sa healthcare kay diha man sa distrito no so ang katawhan diha
nga distrito ang mabulahan. Actually, makuha na mga taga-Camotes because nga man jud ang labing duol in town ng hospital. Kay katong ingon ni Gov Pam na unsa naman to dito ang hospital sa Camotes, guba naman to. Guba na, So, nahugmak na. ang next nga kuan sa mga taga-Camotes kay Danao, kay mo man ay duol kaayo kung kanang San Fran, Poro, Antodela, mo na duol kaayo para nila. Pero kung kami, Pilar, ang mas duol na mo, Ormoc. Sumuambak Pero na part lang niya or sa Cebu mo. Province, kay Camotes Island man mi. So inyo din ang Group of side ang islands. makita na mo no gikan sa baybay o sa Yes, Ormoc, yes. Pilar Akbang na ni sa siya. baybay. So mao na nga side. mao na siya ang Pilar. makapture kanunay beautiful picture from BSU. O Yes. sinik man gyud na dihang dapitan no. Nya mapil gyud na ang isla sa Camotes. So That's ang Pilar. gyud na Oo, siya. that's my nagatubang. island. Yes, so mas Our dool. island. Mas dali iabot sa Ormoc kaysa iabot sa Cebu City. Kaya ang nakadiscover sa Pilar is a Borinaga from Biliran or Wow. Southern Leyte. So, munang daghan kay midinhag mga parinti. Murag tanang tao parinti. Mura Kaya po kami. nakadiscover is Borinaga. Anyway, so... Sikat, sumudaga na ni siya sunod dihang dapita kay gi-offeran ba ani di ba Oo. gi-offeran ka last election. Storya. No comment na lang. So, kung saan Sige, pa- suportaan so, ta para ka. mga offer din ha. Nadili na lang sinta. Sige, next topic. Dili bitaw kay nalipay bitaw ta karon nga kanang ningkalit og gawas sa mga headlines niya wag gyud tay prior notice ba nga nailisda na di ay si Robin Padilla no isip chairman sa Committee on Constitutional Amendments, Laws and Revisions. So niya mao ni karon gilisdan siya ni Senator Kiko Pangilinan, who is a lawyer Pangilinan. and UP regent. So, di mo ba na sa itong basta? pangutana ron. Sakto ba nga napulihan ni Senator Kiko Pangilinan si Senator Robin Hood Padilla? Hoy, pati sakto Isip ha! chairman O, sa paano? Committee on Constitutional Amendments ug ngano man. Hoy, excited kaayo ang Renmar. Pero di sakto ha. Hoy, nga gutaw siya. Di ba siya abogado? Nakita mo gitong katag gani. Gilecturam gito siyang Pangilinan ato about the juvenile Justice Kay Law. patakal siya bukas siyang babada. Mirisi niya. So sakto raw. Nganong siya man sa in the first place? Mga siguro gyatong pangutana murag sayo pero natong pangutana sakto ba kay murag wa naman siguro wa naman gyud siguro pangutana kung sakto ba di sakto man gyud ang sakto. pagpuli kang Senator Robin Hood. Robin Hood Padilla na gyud na iyahang ipagamit karon ay dili na Robin Padilla kay kinahanglan ko no ang full name kuno niya nga Robin Hood. With inspiration siguro ni Robin Hood the thief no Basin. nga mangawat sa mga dato kay ipanglabay nga ris mga pobre pang distribute. Kaya paghimo mo ganito ng pangutana, hawa pa magudo ni gawas ang katong murag nagtinubagay sa si Pangilinan o si Robin Padilla dito sa Senado about the juvenile justice. Kaya kanil naging discussion karon to lower the kuan minimum age of criminal responsibility. Karon ang dugay na ni nga effort ni President Digong pa no nga ipabalik og 10 or 12 sa una unya karon mura og ipanghingusgan ni Senator Robin Padilla kay badlungon lagi kuno mga bata unya nagpadapon siya sa mga istorya regarding sa mga grabe no kanang di po ka-imagine ani mga bata nga makakumit og murder, makakumit og grabe uban ani rape ha sa ato ang makitaan kami ma-expose mi ani nga mga cases manglimbawt baya pud among balhibo nga naunsa man ni mga bata nga niabot ani nga point nya naa ni sila sa mga shelters unya nanggawas to ang mga istorya atong mga maguwad katong story kapuso mo man siguro to Jessica dili asa to ang gi-feature nila gimo nila feature maalaala mo kayo gimo ag feature and then igawas na po tong news item regarding atong taga Davao nga gitusak-tusak og 37 times ang nanggawas manggod nga istorya which is fake information nga wala kuno nga priso ning mga bata which is actually grabe gyud nga misinformation emotional kaayo nga issue unya ang giingon o gipagawas no jail daw which is not true at all no ato yun ang ipa-check bitaw niya katong maguwad mo to'y gi-correct ni Senator Kiko Pangilinan nga they are in jail no kay ang mga bata ang mga bata above 15 years old committing crimes nga above 6 years ang imprisonment with discernment
they will be tried as Priso adults, ka. no, na agad ni sila priso. Kung available, makabail sila, etc. Unya, karon mo ipadagan nga istorya nga wala daw na nga priso. Actually, they're serving term ang kani nga mga bata. Unya, mo ipadagan nga istorya ron ni Senator Robin, mao tong gi-correct siya ni Senator Kiko, nga di man na tinuod na nga wala to na nga priso, and Senator Robin should, senador na baya siya, di siya dapat magpadag chismis. His staff could have given him the proper information. Pero dili siya magpatakag yawit. Sakto haragid sa pagpuli bitaw kay... Una, Although, dili man taganahan mo discriminate unta sa non-lawyers, no? Kay kung senador ka na, man kay mga lawyer staff nga Consultants, mag-surround nimo, advisors. imuhang chief of staff, etc. They could give you the proper information. Yang anong mao gihapon ay manggawa sa baba ni Senator Robin, despite the fact, I know he is surrounded with Daghan. competent people nga makahatag ng eksaktong advice. Magpataka lang gihapong istorya. So, it's a disaster, no, nga kung magpadayon siya as chairman sa Committee on Amendments. Constitutional Amendments, Revision, and Laws, ato ba'y anamuhagi nila ang review? Oh, my God, can you imagine kung based on emotion, not based on facts, ang mahimo nilang evaluation sa mga amendments and revisions, no brain at all. Bitaw, kanang nakabasa bitaw ko sa initial nga draft sa ilahang gihimo nga kanang proposed amendments sa juvenile justice, daghan bitaw kaayo og sayop, and apparently even ang nagpropose naghimo, I'm sure it's not Robin, it's someone from his staff niya, of course siya mo ingon nga okay na ni di. So sayop gyud bitaw. So dapat siguro dili gyud angayan nga ibutang si Senator Robin, sakto ra gyud sa Senator Kiko pagilina, not only because of his stance against juvenile the amendments to the juvenile justice law, ang pagpa-lower sa criminal age, minimum age of criminal responsibility, but because he's a lawyer and he has proven sa iyahang track record nga competent siya for the job, no? Kay time and again, Senator Robin Padilla has shown us nga kanang it's not enough nga nagbukal-bukal imuhang kasing-kasing, no, para sa imuhang nasod kay mo may ang presentation sa iyang kaugalingon. What's more important is you have the competence and the background to do your job. Wala man si Robin Padilla. Sorry. And also dapat maminaw sa gyud ka, oy dili ka maghinambugiro na kanang for sure mo lagi gi-brief na kaana sa imong chief of staff, sa imong mga legal advisors na mo ni siya ang sakto ay kung ina nga mamakak ang mga abogado nga kuan bi na sila pwede biya ka disbar di ba magpataka ka din. Pwede actually mig masayo, pero dapat kung dili amo ang linya, mas magtuon mi, dili mi magpatakag recommend dito sa amo ang senador o kinsa amo ang legislative. Okay, mo man imong trabaho. Kay my God, if Advice. I'll be, kung ako ang consultant, nakasuway ko mag-consultant, legislative consultant sa Cebu City, ha, and maningkamot gud in town tang dili maulawan ang ato ang konsihal, ang ato ang kinsa pa may ato ang i-consultant, provincial board member, imuhang congressman and ang imuhang senador nga dili maulawan in town kung magpataka siya og ingon kay sayop imuhang gihatag nga advice, sayop imuhang gifeed. Unya di man taon abogado ni si Senator Robin Padilla, double the effort dapat iyahang gihimo sa pagsabot sa mga balaod nga gusto niyang pang-usbon. Pero in a way, sakto ra siguro unta to nga amendment siya kay gi-amend ba niya ang facts. Dili constitutional amendment of facts. Gamit mo niya ang facts about Committee the on mga Fake News children. siguro dapat, no, iyahang ngangay i-preside how to make fake news. Bitaw di ba kay lahi man jud iyang story about the juvenile, lahi jud iyang atake para lang jud ma-approve iyang gusto na i-lower to 10. But actually, no, dili bright ang iyahang future diyang dapita kay many of the senators who approved kadto nga balaod in 2006 are actually naakaron in Congress. And probably I hope they understood what they approved way back 2006. Pero sakto to ato jud balikan ba before this is really important no nga kanang sigud sila ingon na kanang
Makaduog jud ka ba nga man nga tungod ng Kiko mga bata karon mga maldito na kami na gipanggamit sa mga sindikato kay dili sila mga priso bisag makasa sila sa balaod. Oh, sayop gyud na siya, gi-correct gyud na ni Senator Kiko ha, giklaro gyud na niya, and kami as the advocates para ani nga balaod nagbalik-balik gyud mig-ingon nga dili gyud na sakto kay ang walay priso ang below 15 pero pwede butang og juvenile home, no, kaning gitawag nato nga bahay pag-asa. Ang 15 to 18 walay discernment pero nakakubit og serious offense, pwede gihapon na gihapon ta intervention. The problem with the proposal ni Senator Robin Padilla, ganahan na siya mapriso, wala man gani gi-mention unsay mahimong programa aning mga bata. Ako nagsalig ko kay nakabasa ko sa initial draft, nahadlo ko kung mautoy mapasar pertigyong sayupa nga proposal. Yes, okay. Na mga nang react there? Natay mga nang react nga ning agree sa ato ang mga giingon nga mura og sakto ra gyud ang kaning pagpuli kang Senator Robin Hood Padilla, no. Tanaw nato kanina yung ato ang internet signal. Ano man na Dave? Dara. Si gihapon oy ato ang suki si Gerbert Trusino. In the first place, it should not be Senator Robin. Mao gyud bitaw ngano mapud siya mampud. Si Belinda Baid, sakto rang gipulihan si Senator Robin, wa nay alam diyan, puro hambog at pasikat lang sa Senado. Isang senador na hindi taong bayan ang gilabanan. Dapat kung nasa government ka, dun ka sa taong bayan magsilbi, di ba? Si Dikan, way ayo nas Robin na paiyang staff nga nasakpan ng nagmariwana sa Senado. Mao gid ni usa sad nino nga nasakpan nga nagmariwana, which gidinay baya ha. In fairness ni Nadia Montenegro, ningon baya siya nga dili to tinuod, vape daw to oy. Sila ray makaibawan under investigation ni karon pero suspended sa pagkakaron si Nadia. Suspend or gipalive raman? Gipalive di ay. Si Angel Rivaldi, obvious kayo nga ngay gyud pulihan si Robin. Kita tanan nagkasinabot, amot lang kung anong siya gyud ang chairman. Na chairman up to sa ilahang kuan? Ay tanong mo kay Cheese. Si Cheese ba na, di ba? Last, di ba kay napabaybo ang abogado, di ba? Anong nato silang kaning mga siblings ba? Piya mga Cayetano, siblings. Lawyers. Unya, actually many of them are lawyers. Nya ngano gibutang gyud nimo sa di na lang ko mo mention, no, being an actor is not in itself a reason nga nung dili nato ibutang og mga committee chairmanship sa kay we don't look down on actors, pero Robin Padilla has not really proven his worth. Yes. And so did many of the actors there. Murag wala gyud naka-prove sa ilahang worth. Dili lang ta mo mention og names. Okay, so man na. Yes, maura to ilahang mga komentaryo nga niingon gyud nga in the first place nganong siya man puy gibutang. Nakita naman nga dili capable, and pagsunod na, wala man gyud po siya napakita ang capability for that. Kung hatagan na nato ha, give him a chance lang kung katong first time nga gi-appoint siya for that position. Give him a chance, okay, so hatagan na tong chance, pero apparently, wala. So, mo ni, sakto ra gyud ang nailisan siya. Si Angara was there pa. Yes, before he became the DepEd Secretary. Daghan mang mga maayo dito actually sa ilang kuan nga. Kanang, maayo in a sense nga, haom siya ani for this committee. Wa man pud ta mo ingon ha nga kanang lawyer gyud kay ang lawyer kung dili na mo linya probably kinahanglan gyapon may magtuon. So kung dili na mo linya ang usa ka butang, kinahanglan bang mag double time. So don't assume pud nga kung lawyer right gyud na dili gyud na ingon na no, kinahanglan may magtuon. Pasar gyapon. Kitang tanan ay presumption of knowledge of the law. Nalay gamay nga kuan kanang level up kung abogado kay we are presumed to know kay nagtuon kinahimi pero dili tanan amo ang gitun-an. Naray pipila no. And kani sure ko nga kaning mga nakasurround ni Senator Robin Padilla
does not know much about the Juvenile Justice and Welfare Act kay makitaan sa gihimo nga draft na Let's say balaod. specialty, basig Pataka civil law. lang, yes. In fairness, civil law, nakakita ko picture gabi ba si First Lady Liza Marcos nag-teach sa Western Visayas State University Civil Law Review. Actually, mo may First day ang of class. ipanghambog. Oh. She's so New York, di ba? Mugera Oh. kay siya sa iya pagka-abogada sa New York. And yes, she's teaching there. Nakauyo na sabi ako, in fairness, nito sa nga twist ni Liza, Senator baka Lisa. nagma-extract Oh, siya. Senator First Lady Lisa. First Lady Liza Marcos, nito sa nga nag-teacher siya kanang di na siya sige kuyo-kuyo kay sige na siya intriga ba na mao ni si Liza ana na priso dito allegedly di ba kanang si Liza diri sige panguan mo nag-control ni kuan mo nagsigig tudlo ni kuan nga mo ni buhaton and all that kani nito sa ni nga packaging, imaging, publicity kuan nga wow maestra but pasabot bright. Kay sige ra man na siya bugal-bugalan kay murag apparently she does not have the grace of First Lady Imelda Marcos no mura og daghang kay siya mga photos and videos nga tuyoon jud kuha nga she's not in her best position she's not in her best angle and posing so Mura siya Michelle Obama. kinahanglan nga Katong nailaing Ka Michelle angle Obama sa kay iya. lawyer sa tos Michelle Obama na inaana sa ba serious and more scholarly so in fairness kung kinsa magiging naka-convince ni Liza Marcos the first lady or kinsa ba sa gyud nakatudlo niya advisor publicist nindot na nga move Actually, Oh, instruction. nako'y feeling nga iyahan ng personal effort kay Siya dyan ato pa ng nagkamot 2022 nga ning gawas na nga istorya nga mag-teach siya kay naman tay ato ang mga friendship diha sa West Visayas State University. Isa na ang former lawyer si Attorney Frederick Rehensya. Hi Attorney kanang Frederick Rehensya na siya nag-teach po diha. In So fairness. magkuyog na sila. oh Carolinian po na si Kuan. ha Carolinian ang po the lawyer katong yes. inyong kuan nya na siya din nag-teach siya Na din po siya diha, karon. faculty silang kuan Mag-co-faculty Liza. na sila ni sa- First Lady Liza Marcos Yes, Civil no, Law tanaw na to Review. unsa ni ilahang kuan, ilahang working relationship. interesado ko mang marites nga how is she as a teacher of law We hope nga excellent para wanay Sige mo masaway. jolly ron siya, di ba? Katumitong na videohan siya nga nag-abiba ra dito. And for that, no, dili mo kay siya poise. Unsa kay ito nga event, no? Katumara, kuan siya ba niya is na nga, New York, mangguna siya in town, dako oy so in ana dito sa New York marag happy ra yung mga tao ba jam cool Oh, wala ito ingan. I'm so New York. Okay, sige, you're so New York. Then what? In fairness, ako sa kataan kung mora ba sa gyud na yang itudlo, sa pa siya kay pang tudlo. Di siguro siya mo tudlo mga political law, anak, mga admin law. Actually, Kasi mo-contradict. ang civil law man good, I think, ang civil law man good kuan siya kana overtime dugay naman kay nato ang civil law no sa imo na lang tan-awon kung nabay mga amendments not much actually. No, so kaya ra na niya. Pero magtuon pud siya balik. Kung mag-admin laws niya ba mo ana niya ngano lagi imong bata kay dili kini mo buhat sa gisulti sa balaod. Ana na siya. Ari lang sa civil law kay safe layo ra siya sa mga government kuan issues. Pwede lang gihapon, magbut gihapon siya ana dihang istoryahan, no? Pero yeah, it's really civil law, pwede gyud na niyang i-teach tun anlan niyang maayo kay she has not been here for the longest time, no? So kinahanglan gyud niyang tun-an ang kanang ato ang implementation sa ato ang mga. Pero ngadto gyud siya no? Ato siya ba? Di Di, pa kay mo may yang associate si Dean na Tony iyang Lavinia, lineage. online man iyang mga klase. Unya, siya na siya dito sa classroom with the students. Anyway, one other panahon, magkita tagbalik. Sunod sa Badupuhon, but before that, let's say thank you sa PAL, Archbishop Jose Palma, ni Diana Limchua, ni Tatay Dodong Limchua. Unya nga nung daggo kay ni si Dave, si Brian og si Inday Asang uban, si Matmat ay absent daw. So Thank sila you so kang much for tulo. watching. Magkita tagbalik sunod sa Badupuhon din nila sa iyong paborito ang kasaw, matag pani hapon. SAYRI!